Transport Group sa Subo nagpahigayon og picket rally batok sa halapad nga korupsyon karon sa nasod ug sa ubang mga isyu nga nakaapekto sa kinabuhi sa mga driver sa mga pampublikong sakyanan. Ani ang report ni Alan Domingo. Nagtigom ang mga miyembro sa pagkakaisa ng masamahanang tsuper at operator nationwide o piston sa tubangan sa Osaka gasoline station sa Barangay Carita ganiyang buntag diin gipakita nila ang ilang mga sinuwat nga sentimiento. Dili kini transport strike kun dili usa ka picket rally isip pagpakita sa hugot nilang suporta sa panawagan sa katawhan batok sa giingong halapad nga korupsyon sa nasod. Para papakita po namo nga ang katawhang Cebuano, ang katawhan mga driver din sa Cebu, wala po ta nakauyon, no? O nagduyog ta sa mga panawagan nga kinanglan masilutan ang mga kurakot, ang mga nangawat sa atong kwarta diya sa panudlanan. Giklaro ni Greg Perez ang Pangulo sa Piston Cebu nga bisan og gisuportahan nila ang protesta sa ilang uluhang organisasyon apan wa sila mosalmod sa transport strike ug igo lang mapabati nila ang ilang tingog sa mga isyong giatubang karon. Human sa programa sa Daplin sa Karsada, girumbo nila ang buhatan sa LTFRB 7. Diin gipahigayon nila ang protesta sa gawas nga bahin sa ahensya. Kuyog kami, no? Apel kami sa protestaan ng adlaw sa Domingo. Samtang wa mo gawas ang mga opisyal sa LTFRB apan giklaro ni Direktor Monte Alto nga girespeto nila ang katungod sa pagpadayag sa mga rallyista. Okay man before the event, before sa ilang rally, nananghid po na sila. No, doon natay information na nadawat nga LTO and LTFRB mo ay ilahang adtuan. Then nagpasalamat pud ta nga dili tigil pasada or dili transport strike. Only a lightning, matawag na tog lightning rally or picket rally kay naman sa tubangan namo. Mosalmot ang transport group sa gikatakdang rally karong Disyembre 21. Nasairan gikan Edward Digas ang convener sa Payong Bato Korupsyon nga ipahigayon ang rally sa Fuente Osmeña alas 3 sa hapon nga tambungan sa nagkaniyang sektor sa Katilingban. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.